Ito din sa atong ebanghelyo karong adlaw sa ebanghelyo ni San Mateo ang isa-isa sa atong Ginoong sambingay sa napulo ka mga dalaga, no? Ang lima kanila maalamon, ang lima gingon nga mga danghag, no? Kaya kini mga maalamon nga mga dalaga nagandam sila daghang lana, no? So tungod kay wala man sila mahibalo sa takna o panahon o oras mabot ang pamanhonon aron pagkuha sa iyang asawa, no? Dito sa ilang panimalay. So mao nga dugay man miabot ang pamanhonon, so mao nga nangatulog, no? Kining maong mga dalaga. So kadtong sadeng miabot ng pamanhonon pagkatungang gabi sumo nga nagandam na ang mga dalaga, no? So katong mga maalamon siyempre kay daghan man sila lana, andam pa sila, no? Sa pagsugat sa pamanhonon gamit ang ilang mga suga, mga sulok, no? Kung kini mga danghag nga lima kay nag-andam man sila igo lang, no? Nga lana, jutay ra nga lana, mao nga wala na sila'y magamit, no? Kay dugay mamiabot ang pamanhonon o hapit na mahurot ang ilahang lana nga giandam alang sa ilang suga, no? So mao nga usa kini kapag pahinumdum ka nato, no? Kabahin sa atong kinabuhi sama sa ebanghelyo kagahapon nga adlaw ang kita andam kanunay, no? Sa adlaw sa Ginoo sa iyang pagbalik dinhi sa kalibutan, no? Sa kaduhang pag-ani sa atong Ginoo isip maghukom, so kinahanglan andam kita, no? Sa pagbalik sa Ginoo. Kung saan man pagpangandam ipasabot dinhi kini mga lana ang mga maayong buhat, no? Nga atong gihimo. So kinahanglan samtang wala pa ang pamanhonon, wala pa mabalik ang Ginoo, maghimo tag mga maayong mga buhat, no? Mga buhat sa gugma, pagpangalagad, nanglan busy ang tao, no? Nanglan ang tao nagtrabaho sa kanunay, so walay pagkakapoy, no? Or dili tapulan sa paghimog maayo dinhi sa kalibutan or dinha sa atong kinabuhi or ngadto sa atong isig kaingon samtang magpaabot ta sa pagbalik sa atong Ginoo. Or kita ba ang mamatay ug una, no? Sa di pa man ning ginawa ta kay bawo, wa ta masayod kung unsay mauna, no? So napasabot kini nga atong kanunay nga pagtukaw, no? Pagmata, pagpangandam sa kagalingon sa mga maayong buhat. O kanang mga maayong buhat mao'y mga lana, no? Nga magdala ka nato aron magsiga, no? Ang atong kinabuhi ngadto sa kinabuhing dayon, no? So mao kana ang atong buhaton, ang mga maayong buhat, no? Ug usa kini kapahimdom kanato nga ang pagpangandam sa atong kaluwasan ato gayud nga tulubagon, dili mahimong atong isalig sa laing tao, no? Kay mura ba na may tabo sagaran may kumatahan na bitaw nagampo para nako, no? So kay masalig ta na ubang mga tao nagampo para nato, so mo nga kumpiyansa lang ta, no? Magkalimot ang kaluwasan gasas Ginoo tinuod pero sa laing bahin ato usab siya nga tulubagon og responsibilidad nga dili nato mahimong ipasa sa laing tao, no? Dili tam kaingon sige manabi to laing tao magampo nako mga kung inahan, sige mo nagsimba kada adlaw, sige mo nagampo nako bahalag di lang ko mosimba, no? Dahil giampo man ko sa akong inahan or pananglitan ingon ana, no? Or uban pa, sige bitaw kog pamisa bahala lang ko simba-simba basta kay sige kog pamisa, Ginoo nay nasayod, no? Ang kalimuta nga ang kalawasan ato usab nga tahas og responsibilidad, no? So dili mahimong ipasa nato sa lain ang buhat sa pagluwas sa atong kagalingon. Ato siyang tulubagon. Ug kung mapakyas ta,
sa pagpangandam alang sa atong kaluwasan, wa tay mga maayong buhat nga atong ikapakita sa Ginoo sa iyang pagbalik sa adlaw sa paghukom. So wa tay mahimo, no? Dili gyud ta maluwas kay nagpasagad man lang ta, kumpiyansa ra man ta, or nagtitapulan ra man ta, or wala ta gibuhat, no? Wala ta naningkamot sa ato usab nga kaluwasan. So mao nga ang kaluwasan ato gyud siya, no? Sa katapusan ato siyang tulubagon, ato siyang responsibilidad. Gubanan tabang sa grasya, panalangin sa Dios, no? Tinuod na siya, no? Ang grasya sa panalangin sa Ginoo, apan ang tao kinahanglan mutabang, no? Nanglan ang paglihok sa tao to cooperate with God's grace, no? Nanglan ang tabang ang grasya sa Dios aron mahingpit, no, ang atong kaluwasan. So mga grasya siya nga atong ngayon kanunay sa atong Ginoo, no? Mas pagbalik sa Ginoo, dili ta makuratan, no? Di ta makaingon wa mga kay balo nga kinahanglan dai kong mangandam, walay mga sekreto, walay mga tinaguan, nga mga sabot-sabot, no? Unsay may tabo, kung dili gipadayag na sa Ginoo kanato unsay may tabo sa adlaw sa Ginoo sa iyang pagbalik, no? Walay mga sekreto, no? Sayod na tangdaan unsay may tabo, okay na sayod naman ta mao dinhi may tabo. So sa kamaalamon makinadmanon nga buhat ang kanunay nga pagpangandam sa atong kinabuhi sa pagbalik sa atong Ginoo sa adlaw sa paghukom, no? Ug mao nga makapangandam ta, no? Nganon nakaibalo man ta munay may tabo, wala may sekreto, no? So gipadayag na mas Ginoo unsang may tabo sa katapusan. So mao nga usa kini pagdasig kanato, pag-awag kanato, no? Dili ta maluya, dili ta pulan sa paghimog maayo. Ang mga maayong buhat mo'y magdala kanato sa kinabuhing dayon, no? Ug ang kaluwasan sa katapusan ato gayud nga tulubagon ato nga responsibilidad. Ug niadto mahimo nga ilaom sa ubang mga tao. Nay nagampo nako, mao na siya, no? Di ta mo kumpiyansa kundi ato usab siya nga buhat. Ug atong mayon sa Ginoong mao nga gasa, mao nga grasya nga kita kanunay mahimong andam, no? Sa adlaw sa paghukom, sa pagbalik sa atong Ginoo.